Pag-ampo alang sa pagpanalipod. Amahan, salamat sa imong pagmahal, pagpangga. Salamat sa mga grasya nga nadawat. Akong giampo karon ang kasamtangang kahimtang. Amahan, napuno ako sa kabalaka karong panahona tungod taliwala sa hulga sa mga kalamidad sama sa linog, sa pagbaha, nausab ang hulga sa among seguridad. Gihangyo ko nga imong pitulon ang mga daotang tumong sa kinabuhi sa isig kaingon, sa kinabuhi namong tanan. Ginoo, palihog pitula ang mga pundok nga gadala og kagubot, pagpanghasi sa katilingban ug pagyatak sa among katungod sa pagkalas sa kwarta sa among panggamhanan. Ayaw tuguti nga maalaot kaming tanan gikan sa ilang mga kamot. Gipangamuyo ko nga ilikay mo kami gikan kanila ug gikan usab sa mga kalamidad ug disgrasya. Hinaot, bendisyonan mo ang matag miyembro sa akong banay, sa akong mga higala, sa akong mga kauban sa pagpanarbaho, ug kada usa sa matag pamilya dinhi sa kalibutan. Ayaw kami itugyan sa kadaot gikan sa mga panulay. Buhat nga di maayo nga ni kanamo. Hayagi kami kanunay. Hayagi ang among dalan aron magsubay kami sa dalan sa Taga ka kami ngadto sa tamang dalan aron di kami mahisalaag. Hayagi usab ang among salabutan ug ilikay kami sa temptasyon sa pagpakasala, sa kung unsa mang matang sa bisyo ug adiksyon. Palihog, Ginoo, pitula kini ug ilikay kami sa madaotang impluwensya. Ikaw ang among Dios ug Amahan. Gitugyan ko kanimo ang tanan. Daghang salamat sa imong kaayo, Amahan. Daghang salamat, among Dios. Ikaw akong giampuan. Sa tanang higayon. Amen.